karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Kent, inom ining init sabaw sa manok. Aron maulian kas imong gibati. Lang Marta. Oh, ako dong. Nalimot ka. Ako may nag-agak nimo paingon dinhi sa bay kay naligid ka. Nang, may lain bang nahibaw nga ni ako sa inyo ng Marta? Wa pa. Pero nagplano ko Wa nga. kay sutihan ng Marta. Yan ni ako din sa inyong bahay. Unsa? Palihog lang ng Marta. Sa ari ko nga, wa kay sultihan. Bisan si Kuya Hans ug si Ayesa, bisag si Lolo Sam. Ngano mandong? Gusto kong mauha na sa kalibutan ng Marta. Unsa? Gikapoy na ko ng... Kent, Gikapoy na ko sa pagbatok sa tanang gustong mahitabo ni Kuya Hans sa akong kinabuhi. Gikapoy na ko sa mga bati nga panghitabo ng Marta. Yung pagmusunod na lang ko ni Kara. Kent, ngano man di ay sa may imong problema, ha? Daghan kong problema ng... Unsa man ka? Gidaog-daog gihapon ka sa imong maguwang ni Hans? Dili ba? Nga ang mga managsoon, magpinabangay man unta. Di ba nang? Oo. Ngano man di ay. Wa ka bahini ni Kuya Hans ni mos katigayunan nga gibilin sa iyong amahan ninyo. Akong gibahinan ng Marta. Bahin sa kwarta, fair siya. Pero bahin sa kasing-kasing, dili. Unsay buot nimong ipasabot? Gusto siya nga kuhaan ko sa tanang tao nga magmahal na ko ug akong mahalon. Kent, miniyok ka na. Umaanak na si Claire, di ba? Hindi nang Marta. Dili una ta makiskot bahin sa pagpaganak ni Claire. Musamot ang kalapad sa kong uho. Sige, higop lang unaan ang init nga sabaw. Aron na, mubalik ang kahimsog sa imong lawas. O kuman, katog una. Ugma na ta mag-istorya bahin sa imong problema karon. Anong dili mo ito pagsikyan sa kutawag panuway? Gaw, pangisog. Ang bilang ko cellphone, eh. Kinala pangitaon ni mo si Ket, ha? Unsa? Panian siya sa ospital. Gaw, may tingali nga. More relax ka na, gaw. Sige na, relax. Dili! Siya relax! Unsa? Uy, Pangita ka si Kent! Ma'am Claire, ma'am, patuon ko no ka sa nursery. Patutya ko no tong imong anak dito. Ilabay ko itong bata ato! What? Namura, imong anak. Imong anak, ma'am, nga imong gikahinaman, imo na inong ilabay. Nani? Kung ganahan kang mo atiman sa bata, ikay atiman na to! Ma'am, ko ang tingali, ma'am. Oy, mas tingali, ma'am, mapasalamat na lang ka. Nga miturok tong bataan nimo bisan ug itong. O nga mo pasalamat man kuno ko? Angang, kunwa pa siya mo turok, dili mahitabo nga magpakasal nimo si Dong Kent. Ito. Hoy, Ason! Ah, Ayaw kong inaas pagsulti, ha? muhilong god. Sige, oy. Ako na lang mangitag mo, totoy. Mo, totoy. Mo, baka nang ipatotoy sa imong anak. Ikalay pa to, ito lang. James, napangi ko pa. Gaw, murag na-planning na ka. Napangi ko pa. Kalma, sansagod. Ay, kalimot nga bago kang nanganak. Sus, kuyaw ako mabugat ka, gaw. Mapraning ka na. Matuliling ka. Ha? Wata nga mabalik, Juskin. Okay? Mayo kay nagmata ka na ayos eh. Ato nang plano ng atong pagpakasal.
Gusto ko makakita sa anak ni Ma'am Claire. Ha? Gusto man ka nga makakita ini. Mao lang. Ganahan ko matanaw sa bata. Nalimot na ka sa kung gisulti nimo. Di na ka pwede magpakita ni Kent. Wa ko moingon nga si Kent ay pakikitaan nako. Gusto ko mo tanaw ni Ma'am Claire nga matiman silang anak. O nga nung na-interest man kas bata. Daan akong gisaaran ni Claire. Nga ako ang muyaya sa ilang anak. Ang imong inahan ang muyaya sa ilang anak. Sa pagkakaroon, ayaw na pagnahuna nila. Ang atong kasal ang atimanon. Gusto ko manawag ni Mama. Unya na, Nga dili man karon. ay isa. Ang atong kasal ang atimana. Pakitaon ako sa unang bata sa inyong pamilya. Ay isa. Usa naman sa ning drama nimo, ha? O gano'n dili man mahimumutanaw sa anak ni Kent o Claire. Ha? May gitago ka ba nako, Hans? Wa ko'y gitago nimo, ay isa. Kung magpakasal man ta, kinahanglang wa ka ni bisan kamay na lang ang sekreto nako, Hans. Kaya ang pagpamakak, maong sinugdanan sa tanang kagubot sa pamilya. O gusto ko mahibaw kung may kasuko ka pang magibati para ni Kent. O sa bagay tinuod di mo motibo, napakaslan ko, ha? Sibot mo ipasabot. Magminyo ba ta? Aron mapasakitan ni mo si Kent? Malinaw na sila si Kent o Claire karon ay isa. Dili sila malinawon karon, Hans. Og nahibaw ka kun ngano. Nahibaw na ko. Nga dili madawat ni Kent agi panganak ni Claire. Tungod kay Black American kini. Kasi nasulti nimo ana. Way aso nga makumkum, Hans. Labi na sa mga problema nga sama, ana. Makita kini sa mga tao. Dinhi si Kent? Nakita mo? Dinhi man si Kent owa. Dili na matago sa mga tao. Pero mangutana ko. Seryoso ni nga pangutana. Wa ka na bagay kaluoy bisan gamay sa imong manghod? Ang hitabo niya. Iyan ang kapalaran. Nahibaw ka gid kung nga nagipakasal niya si Claire. Ang bata ang bugtong rason kung nga nang wa makaatras si Kent sa pagpakasal kang Claire. Ang bata nga dili niya madawat gayang anak. Wa na siya mahimo pa. Kasal na sila si Claire. Husto ka! Nagapos na si Kent sa kasal nga! Nga itong kipugo sa pagpato niya! Kung nasa manigibati ni Kent karon, kung nasakitan man siya, kitang nakaingon, Hans! Ikaw! Ako! Kung kagano may mahitabo ni Kent, dili ko mapasaylong ako kaugalingon. Kung nga nung foreigner ang itsura sa anak nila ni Kent o Claire, imo ning obligasyon isip magkuwang ni Kent ang paghusay. Tungod kay ikaw may barogay kaduhang amahan ni Kent sa dihang namatay ang inyong amahan. Karon mangutan ako. Magpakasal ka ba na ako tungod kinakagusto ka na ako? O magpakasal ka na ako aron pasakitan si Kent? Pabayron si Kent sa siyang inahan. Ginoo, ayaw pasagdi si Kent. Siya marong nagubo sa sod. Lo, Lord, kanibahala ni Hanslo. Ayaw si pasagdi. Amami siya. Unsa? Ay nga naman. Asa man day ka. Doon na lang kayo sa ayon, Lo. Ikaw! Ikaw ang nag-iwan ng talan! Ikaw! Unsa naman sa na si Dunghas? Lo, palihog ato siya. Timan na siya. Bantay siya, Hanslo, ha? Timan na siya. Isa, asa man yun ka, oy? Ay kinsa man imong husayon? Ikaw ang nakaingon ng tanan pa! Ikaw! Ah! Ikaw ang sinugdanan sa tanang kasakitan ng baya! Ah! Hans, ay unsa man rondong? Ay Dunghas! Ay kalma lang nga, kalma lang. Hay, pastilan na unsad man noon ni oy. Ako namang yoy mananay ining bata ah. Hay, miss, niara ang kanang gata sa bata. Si Bibi Monser ha, kang Bibi Monser ni. Oy, hala. Hello, Ayesa.
Ma, asa karon? Di ako sa ospital. Ako'y nag-atiman sa bata kay ilabay ni Ma'am Claire. Unsa? Di sab siya mo dawat sa batang itom. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!